Di Arabis piras karon unsa adobong manok kuno ni. Okay. Alexang, makaon na ne di pa. Matigas. How many hours pa? 1 hour pa. 1 hour pa kakaon na ne. Balikan na lang ni nahog mapuhon. Di na ako pabalikon. Uy, batasan. Wala, oy, nga ni siya ang piyesta sa una, sa naol. Okay, brings back many memories. Nga ni siya may magpiyesta sa una. Karon mamistahay na lang ko. Oh. Adobong manok. Oy, apil gug ka kay piyesta sa aming nayon. Unsa na siya? Kandeng nga, pakaldireta. OMG. Asa man imong paklay nga lamian? That one. Wala pa nahuman. Nahuman na kagkakuan sa kuan. Kandeng. Wow, ang paklay. Para lang to sa pare. Pesta sa among nayon. Wala magmilga pista mo nang namista ko sa amo ang auntie. Unya kani siya ang kinakusgang cook sa Alexia, Kagawad, Mayora ug uban pa gobernadora. Lami kay ni siya mangluto. Oh. Lami kay ni siya paklay. Malagi ngita pa ko on. Gaon sa ka anaping. Si Iping ba? Oh, dili day si Iping. Magsug ba? Gaihaw mo? Wala, oy. Pila ka kilo? Lagi. Mo gani. Di na mahimo. Uy, nya kani. Oh, susah mo nada. Timplahanan pa na. Napay mga... Ay, crispy pata. O, di ka maghan mo nada? Uy, fried chicken. Adobong manok. Mga peng, kasugba ka peng. Okay. Nahurot na? Oh. Karon? Sure. Oh, mana si Kawoy? Oh, ni ha. Ay. Di oy. Mana hong kinakusgang igagaw. I'm vlogging. Okay, nakuha na ang lechon. Uy, pangaon na mong mga indayon. Kay murag namingaw na. Kay mo og kuha na po na ilang mga bisita. Di mo kakaon na. Okay, mga all kinds of salad. Oh, sa dihang naluto na po ang kaldereta. Oh my God, vlogging na ni. Alexia! Pwede na ni makaon. Pwede na. Ay, init pa ka-adjo. Uy, kalami. Kalderitang kandeng. Pila ka kandeng ihaw, sir? Dalawa, as in. O medje. OM. Maliit yung isa, parang kambing. Oh, parang kambing. Yung isa, parang elepante. Ay, ginoo ko. Kalami ba? Gimingaw ko sa pista sa una ba? Ingon ani ba? Nga na ay wala lagi ko ga pista karon. Kay kinsa may mulihok atong amua. Mamistahay na lagi ko karon. Kami nangingani nga gabaga ang dapog. Nga na ba nga? Ay. Oh, sa una ga-hire meg ko sinira. Tingali day. Di na ni, balik na. Diya kay si mama kay kuan man, di pa man kaayo siya well, so Kinisunod ato sa Katulak mo. oh, nga ni no, sus. Karong abuhan nga nag-init niya ang cook in town. Gitangtang na niya ang carton sa iyang doghan. pagkaon na ba? Uy, ang gikaon ako sa isda rahong gikaon. Ano sa CD day? Ha? Na may isda ato. Waka na inform. Sa buffet na. Sa buffet dili ka maglutog isda. Wala na. Unsa na may lutoon ni masunod? Ugma. Laro ka. Laro ka. Laro ka. Ani ka mo higda? Di ay,
Ito, uli, kaladyo itong panglaw. Ready for tomorrow? Fiesta Katumanan. Daghan kaayong bola-bola. Di ara ang paklay, di ara nakita na dyan ako as in. Di ara ang lamian nga paklay. Mukuha dyan ko ani. Dinogoan. Adobo. Unsa ni mga ginagmay? Kani, klaro sining rice. Rice isa ka rice cooker nga dako. Saka metro nga rice cooker. Ta sa kusina dape. Sa dihang for crispy pata tomorrow. Okay. Ngit-ngita pud ani oy, dili maklaro. Diyan ne, unsa ne? Nang hiling bitaw. Humba! Hello, kalami, my favorite, OMG. Times sa. Na-enjoy humba. Unsa ni pag-flash? Dera. Okay. Wala nakita ang akong favorite nga humba. Gahuyok-huyok, OMG. Okay, isa dyan nakadako nga kaldero. Unsam po diri. Nang hiling bitaw. Another kind of humba, adobohon. Huwag nang hiling, bitaw. Di maabring. Okay. Great. Hi, vlog. Say hi to my vlog. Oy, gisapot man, oy. Gisapot. Onya, you feeling better na? Yeah. Okay. Ay, na po. Replenish ba sa kuan? Lasagna. Okay. Batch 2?